Sa subling pagsaka sa presyo sa lana karong adlaw, pipila ka driver sa pampublikong sakyanan ang nakahuna-huna na og undang-una sa pagpamasada. Atong saro ng detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Yes, Sara, tungod lagi sa kamahal sa presyo sa lana, gani karong adlaw no, na atay nakita nga sobra 100 pesos per liter ang presyo mo nang sumala sa atong nahinabi nga mga PUV drivers. Ilahan ang gikonsidera nga muundang na lang sa pagpamasada kung magsigi og taas ang presyo. Ato sayron. Kapin 25 katuig na nga jeepney driver si Chofilo. Apan naghuna-una siya nga kung magpatuyang og saka ang presyo sa lana, basin muundang sa daw siya sa pagpamasada. Daw piyungan na lang ang pagpatubil tungod sa kamahal. Gani laing big time all price hike na sab ang gipatuman karong adlaw, March 17. Hindi na dyan magaya man mo. Kay Igor mo, nag-arkila raman ko ani, kay namong may operator ni, driver raman ko. Nya, ang ilang rent ani adlaw-adlaw god 800. Nya, mas daling crudo nagsigig taas. Wala na yan mo Nya, pamilyado mi, balik na ito nagtrabaho ni Bukid. Si Orlando, sa taxi driver, wala una siya na masada karong adlaw kay na malingke. Apan sumala niya, kaundangon na sad siya sa pagpamasada. Income, 24 oras biyay, hindi na makaya. Murag, kaundang mo na ganit. Sakit sa mata para sa mga motorista ang sobra gatos nga presyo sa lana. Sugod karong adlaw hangtod March 23, 12 ngadto sa kapin 17 pesos ang isaka sa matag litro sa gasolina. 20 pesos ngadto sa kapin 24 pesos sa diesel, samtang kapin 7 pesos ngadto sa kapin 9 pesos sa matag litro sa kerosene. Ang gasolinahan sa MacArthur Highway sa Matina, Davao City, nahurot ang stock sa gasolina kagabi pa lang. Tungod sa kadaghan matud pa ug nagpalit, una gipatuman ang big time all price hike. Daghan kay nagpatubil, murag nagpanic buying gud sila. Ang mga gagmay negosyante nga gagamit og sakyanan sa pagpangumpra, mipiyait na sab sama sa magtiayong Romi. Mibiyahe og Davao del Sur ang magtiayon kay nangumpra og suka nga i-resell. Kita ang special ko, kayo amat ang mahimo. Tubil mo kita, kayo mo biyahe man. Gisugdan na sa Metro Manila ang 5,000 pesos nga fuel subsidy sa mga apektadong jeepney ug taxi driver allowance sa affected individuals in crisis situation o AICS program sa DSWD. Sa Davao Region, wa pa'y siguro kung kanusa. Wala pa sa scheduled payout. Ang LTFRB 11 naghulat pa sab sa announcement sa Central Office. With regards to the fuel subsidy, ma'am, under DOTR, kahulat pa sa guidance karon sa atong Central Office. But nevertheless, we have to prepare the list of names sa mga drivers at the same time operators. Kay para niya na, ma'am, na ready na for rollout sa DOTR, andam na po natong data. Gipahibalo sab ang mga PUV o Public Utility Vehicle Drivers nga mamahimong filapan ang Google Form nga ma-download sa Facebook page sa LTFRB 11. Mas ayaw na kayo nilang applyan, mas easier po ng part of the LTFRB to gather the data through the Google Form. Kilala itong filapan, ma'am, and then naako dito makita nila ang attachments sa requirements like ang ilang CPC, ang kanang franchise nila, ma'am, ang ilang driver's license, pinaka-importante kaning certification, ma'am, nga notarized, no, na makapamatuod na sila gyud ang driver sa mga unit. Doon na sab daw assistance nga ihatag alang sa driver sa TNVS o ang Transportation Network Vehicle Services. Ginaandam na matud pa sa mga TNC o Transport Network Corporations ang ilahang listahan, pero sumala sa LTFRB 11, nagpaabot pa sila sa guidelines. Sara, sumala sa DSWD ingon man sa LTFRB Region 11 nga magpaabot na lamang sa schedule kung kanusa iapod-apod ang fuel subsidy. Sara. Okay, dagang salamat, John D. Esteban.